You know, last night when we got drunk, ba? Yeah, you know the girlfriend. Yeah, for the girl, ba? She likes me. Ano mga girlfriend? I thought she's a girl. Ay, mo saba-saba bakit? Kuan biyan ni diri, tabukan biyan ni diri. What? What bitaw kag laparuhon ta ka diha ron? For the strict person, ba? Say problema na ni mo, Paps. Pula bitaw ipakog tamong duha, kang saba kay mo kabulong tawan ni diri. Ilong na mo ba? What do you mean, man? Uy. Kabantay man ang balaya. Kanang balaya, Paps? Oh, kana. Taod-taod naman jud ta nag-aagi diri ano, pero sa wa ka makabantay ko wala jud po'y tao dira. Mo na ginaingon ni mga tauan pero way tao. Oh, ayo gay mo saba di ano kay bisig malabayan tagbato diri ba? So you're scared pala. Ni mala pa ni makapakarkada tog kunyo. I have an idea, par. Oh, what do you mean, para? What if let's explore kaya? Let's explore the house. Na, explore sa inyong mata. Hadlok na diya. Ay mong sulod diya oy. Don't be scared. Uy, gano madlock man ka. Oh, as you can see ba, oh, ang shadow nimo ba? Alas 12 natutok o kay center na imong shadow. What if kaya mag-ghost hunting ta sa udto? Oh, shit, bro. Feel ko very nice, ya. Ay, mga bataan eh. Basta kung unsay may tabo diya, buat jud ko ilabot. Saman kayo, may scared man ka, saman, par. Let's go na. Let's go. Let's go na. Tara. Let's go far. Stay. Dong. Who's that person, man? Uy. For the tinsanso lagi, ay. Ayaw mo sulod diha. Kasagaran sa ning sulod diha. Wa na kagawas og buhi. Kabalo ba mo dong nga ang istorya diha? Nay usa ka amahan diha. Gimasakir ang iyang mga anak o gipangaon kining buhi. I feel mas curious pag yun, ay. We should explore that How house. did explore that? Na, unsang explore diya. Wa mo kanong atong gingon sa tikuang nabayot. Nay isa ka amahan nga gimasakir yang mga anak. Nya gikaon ng buhi. Wa mo hadlok ana. Oh, weird. Weird gay gayo mo na. Let's explore gani, no? If there's may mga body pa. Don't mind that lady like gay like Chinsanso Queen. Uy, Daghan ni mo pa atik-atik nga English eh. Digo nga bayot tamang guna. daot namang good to siya. Giango-ango na to ba? Na. Bahala mo diya basta wala jud pilabot na yung mga tabo sa inyo. Unsa man pa, let's go na. Where's man tong person? Nawa. Wala na kung dinaingon sa inyo ha. Don't mind her na lang, ay tara. Nanulod jud o? Giingnag ayaw sulod. Musulod yun. Pinoy jud ba? Hello? Ayo? Tao po? Is there somebody person here? Ayaw sig saba-saba babasig na yung tubag. It's so big man day ang house, no? Yeah. Did you feel something while walking? I feel someone watching good eye. Dito sa babaw. Hello? Hello? Awa. Muna na kung gingin sentro. Manguli na. No. Let's go upstairs. Tara. Faster. Awa lagi. Tara balik kita. Hear that, man? So feel someone's crying, bo. Tara, let's find out if naaba dyan dira ang person. Ayaw. Tara. Gi. Masig maunsa mo diya ba? Kalagin mo diya ah. Uy, tara, unahin. Kahit ako ng ulo. Wow, the house is so big talaga. So let's open na. Yate. Ganing bata ni. Ayaw nagkuha na ba? Lockman, Tanawa. Uli na lang kita. Tara magmug mga let's buang. go na lang. Tara. Open. Yate. Ay, there's nothing here, man di ay. Nothing creepy and scary. Bitaw ko sa inyo. Gahit yung ganun. Nothing, Monday, but you skip. I feel something that room. Yate. Yung bata ni. Yung mga something. Ayaw na nag-atuwa diya. Did you hear that, par? Someone nagtabo na nga room. And it's so creepy. Yate. Yung ganung bataan ni. I think we should go na. Tama, Because there's so many
Weapons here. No, dili ta maglakaw. Oy, dapat we should open that door man. Yati nga ni mala ni paminaw ba mang uli na ta. Na, last thing na lang, Jud. It's open na para ma-prove na to ba nga di jud siya hunted. Na? Sige na lang, God. Ako mo adto. Ako open na. Jit, dili lang mo. Na? Ayaw lagi. Kahit yung ginigulim di, ayaw lagi. Don't scared lagi ba? Open na nako. Animal! Oo nga bayot! Anakan! Unsay daw? Giyangwa mo daya. Chulaon be. Ah! Yaman! Let's go, katawanan nanay. Let's Paisa na go. itong video ko. Paisa mo na ka-edit Bakit sa kanin horror film na to, no? Kahit sa noy, charog dito, mag number 1 ana sa movie project. Ayos kaya ta sa ato ang project, ani? Project, Matik. Matik na. Tawanan kayo pero para sa skin to eh. Bitaw no, mag-isa kasi mana na sukad na buhat ni nato nga video. Wala na pakita sa tuwa ba? O gali no, asan kaya to? Na! Natinood. You know what happened last night, pre? One, two, three, go. You know what happened last night, pre? No? Yeah. We get drunk ba? Gani ba kaning, did you know that girl no? Grabe sa siya kukuhan. Upload. What? What? Kita laro. What? Kita dia laro. For the strict person ba? Diba? Floor kaya. Let's explore the house. Na! Explore sa inyong mata. Hadlok kay na diya. Ayaw magsulod diya, oy. Don't be scared. Uy, gano madlock man ka nga na. With us man ka sa mo. You are with us. Okay na to. With us naman kasama. Apa na to? Kauban manimuta. Oh. 1, 2, 3, go. Someone crying ay. Awa lagi. Tara, mamalit It's ta ba? a lady. What do you think, par? I think that girl is sad girl. I don't... Maybe the story of her life. She was broke to her her girlfriend. What? Uy, basta. Feel dyan ako broken siya.